Enggak. Diri Ila Flores. Ikaw si Lian. Kuan, parcel ni sa TikTok. Oo. Asa niya balay dire? Dili niya balay. Ah. Sama ni 1.8 siya. Ibag na isandal. Wala mo may order. Pero imo ni pangalan Lian May Flores, Campo 2. Campo 2 diri no? Lah, mo jud parcel sa TikTok. Ay makeup set, bag, sandal, 1.8 siya tanan. Cash on delivery. Order ka? Oh, sige ka ba niya dira? Kamura? Lagi siyang bayad ani be? Apa pa? Apa pa? Itong nasa bubos te. Ay, kato na nagiana mo. Naman ka kay kwarta dira. La. Taon di naman balik. Ah, mama. Abroad. Makontak mo sa mama dili. Ah, sige, pa-receive lang sa namo niya. Kontak ka si mama ni mo man na. Ah, sige, dali. Okay, vlogger na siya. Tagdai lang na siya, vlogger na siya. Kay kuan na siya, kada lakaw na anak gang, gina-vlog niya. Ah, dali gang, ah. Yog ko gang. Abrihan na gang. Surprise! Happy birthday! Okay raman mo hilak, oy. Ito gang. Oy, 18 na jud ka karon? Wow, congrats. Gusto po kang ani? Okay. Hangga kabalo ka kinsay nagpadala? Asa yung mama karon? Qatar. Ah, sige. Na-message si mama para sa imo ha. Happy birthday Lian. More birthdays to come and good health lang permi. Magbinuotan permi anak ug naay kahadlok kay Jesus. Padayon lang sa pag-alagad sa iya ha. Pray always sa pagbiyahe, labi na sa pag-eskwela. Magtarong hangtod sa makahuman ka. Kay para raman na sa imuhang goal, kung unsay gusto nimo pohon. Naalang ko permi nimo, anda mo suporta, mag-alalay. Be good girl, lang diha. Kay love kaayo ni mama. Mwah. Surprise from mama, all the way from Qatar. Okay. Sige si mama, bisag layo si mama no. Nangita jud siya guwe nga mapaabot diri ang iyang love sa imo sa imong ika-18th birthday. So naman alwalwa man ang atong lashes madaot. Okay. Unsa gang? Ay, dili mo hilak ang baby na oh, kay ang lashes maguba. Oh. Okay, sige lang ga mga ayo mig mensahe nimo para kay mama. Ay. Yeah, okay ra. Nag-message naman ko sa iyo. Sige. Lai man tong personal. Ma, thank you kaayo sa surprise. Salamat kayo sa pagsuporta sa kuha sa eskwela. Bisan layo ka na ka sa upload. Feel niya po na ko nga nakadriya sa akong doon. Wow. Ay, sana all. Oh, kana hilak man ang baby na. Langga, asa ka school? Mag-first year college ko sa ano po, Valley. Ah, sa North Valley sa Kidapawan. Wow, nag-graduate na dahil kag high school. Okay, sige. Wala na tos lula dire? Wala. Ano man? Sige. Oo. Magkanta tag, happy birthday. Magkanta jud mo kay duha ra mo dira. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Mag-blow na candle ng baby na. Make a wish. Yay! Happy birthday!
Bapa, sa nagdibo. Naihandaan niyo niya? Naihanda? Guro, naghihanda kay 18 good. Nag-decor mo gani. Okay, sige. Oo. Langga kami di ay ang Sweet Joy Well of Surprise sa Kidapawan. Dili mo tanawon nun niya, ha? Oo. Happy May nga kami ang napili sa imong mama, no? Para maghatod karon diri og surprise. Ang nakita namo na guwapa kayo ang mag-18. Oy, dalaga na jud. Nana kayo yap? Wala ba? Wow! Sana all. Mayo Uy. Ay, bagang bulagan, oh. Ayaw sa pag-eskwela sa no para malipay si mama. Okay, happy birthday. Kamu dia, wish. Sa wish ninyo. Ayaw, wish nga makauya ba? Why, sana all.